challenger na mga gwapa kung unsa ang object, kung dili sila ka tagna uling buta ka gulik inang mga nawang now ito ni Dani in 30 seconds, so let's the game begin. Yang makulo mahayang. Bato, pik. So karon ang atong first challenger si Miss Arabella Lamalan. So within 30 seconds. Timer? Niya mahikam o matag na ang object. Oh my God. Oh my God. 30 seconds. Ito mali ko. Pugong. Oh. Pugong. Correct. 40 ra siya, seconds. Mao ni atong object na tagdaon ni Miss Janjan. Emang lagi cantik. May kailangan ang ulo na sa karton sa ibabaw. Yan. Pagkuhan, bangko. Tawagan mo mabuti, wala mo nakita? Wala. Rush? Gumagawa kita, huy. Kanina po karon atong object. Natagdaan baka ni Miss Kylen Pausal. Go! Timer Starts now. Publix ba na? Nara sa 8 seconds. So round 2 na mga lisod-lisod na ni siya. Tanaw na to kung matagdaan ba din nila. Ano ba? Sige, si Arabella na po. Pila ko snail. Timer starts now. Pwede mo. Go, Rebecca. Bisa. Tama daw. Karne? Isda? Pwede sa akin ni Janjan. Pwede lang to basta di matagdaan. No. Dila kay pakita na. Ikaw na. Na siya pan? Sa di ay. So, atong object. Kumanda. Jelly! Lain jay ko. Wala, Lain jay muli. kamot. Ang uling. Unya, ay sakwan. Nara, ang uling. Sa kinaulihan.
Ang uling, Kuya, butawon. uling ko. Punta na ko uling. Ang una sa uling kay ang mga itong mga ulihan ra or Ako, kalang... Sa kabagis. Kuy, lisuda po na ito. Sa bagis. Sa mga Dako tao. ko lang. Ano Kuha na ulit ang uling. Give me the uling. Yan, third. Ito mo mga Sa takay din. Gagmayar po ninyo, ha? Gagmaya ra. Isa-isa. Ilan, Chon? Hindi na maklar ka. Hindi ko. Sabi ko na RP. Gamay ra, magod. Saka na ba ka uling? sabon. So, ang matag na napod si Janjan. Go, Jan Jan. Timer. Ina. Go, Jan. Go, Jan Jan. 5. Malili? Dili, pitong taon ka mo. Bimoda? Dagan. Hindi ka lang. Bungkal ka ni Kapto. 26. 30. Na. 40. Time's out. Ikaw lang sa minute ati. Tayo iba. Tama yung maulingan. So, gamos ni Janjan. Sige. Sa down, down. Uy, kamay na kayo mo. Uy, bago ng tanin niyo. Bago ng. Ayaw kay. Timer. Starts now. Buwan ako kamot kay. Start na. Mawala lagi. Ah, may dagan? Ila ina, uy. Ngayon, ani lagi ni kasagaran ako. Ah, kumupol. You have a bang time. O, dyan giti. 15. Ko na na. 15. Ito man ni, hala. 20 seconds. Ito man ni. Clay? Pina. Timer, jatang. Andam na kayo sa ulo. Start now. Go, Kai. Go. Sige na, kaya andam na kayo ang uling. Dakot na bagod. Isda. Wow. Bakal bitaw. Timer. Sudak. Makabuhi. Uy, na. Ayaw. Uy, mahulog. Batay, bigay mahulog. Piso? Likod. Dawa siya katagal dyan dyan. 30 na. Grabe, wala siya. Wala sa'yo, kami daw last. Sige, go. Okay, Sige dyan, otro. nakamata na lang, nakamata. Nakalayak ni dyan dyan. Sige, otro. Sige dyan. Inaya. Inaya kay makaboy. Arang ka mo. Uwi na lang. Makabuhi. Sige. Bantay, ibig, mabuyan. Ikaw pa dyan. Makabuhi siya. Hindi ako kayo magkaroon tarbi. Makabuhi, magod siya. Ikaw pa ba? Go. Sige, sige. Mamatay, Jud ni. Mahalong na ba ni?
Sige na. Ah, wala ka dito. Nyawin kay si RP. Sige na. Natulog siya. Ilang time dyan. Sige na dyan. Nakahanap siya dyan. Ako siya ang ulit ang tinatagaw. Mamatay din na. Mamatay na. Nalipong na. Tarbi. Wala na tayo sa Ana, kama galing. Kama sa ikama lang mo. Kama lang, Sige, kama. Hikama, hikama. Kama lang siya si Lalo. Mamatay bitaw na. Mamatay bitaw na. Kama lang. Kama din. Parang ako nagkida. Sige. Wala pa. Wala man na nakakuan. Uling. Kay saya kay Guling. Ako sila pinakagwapa. Yay! Ang winner! Napa oh. Sa mga to siya. Hi mga kami. Thank you for watching. I'm to Ma'am Emeline Pakwan. Hello Ma'am, thank you for always watching our vlog. Thank you. Thank you. Thank you, ma'am. Kuan po dahil ni Melin si Saldo, pero siya ginagati, usot na ko. Shout out. Hi Mylene. Hi. Pinoy Elementaries from Talipapa, Santo Tomas. Then Divin man daw. Hi Sir Hi, Dave. Divin Manda. Hello, Noli Adriatico dyan. Watching from South Korea. Oh my God, thank you very much, Auntie. Hello. Thank you. You will meet Bikoy. So, Always views sa suporta. yeah. Mariani ka ba? Then ang among pinakagwapa, Michael Likayan. Oh my God. Hi Mike. Ni Angie Leog, ni Buyoy TV. Hello everyone. Thank you so much. Please subscribe. Bye. Please like and subscribe.